We live in a world of relentless change. Huge migrations of people to new mega cities, filling soaring skyscrapers and vast slums, ravenous appetites for fuel and food, unpredictable climate change, and all this in a world where the population is still growing. 7 billion people. This home is still beautiful and livable, but perhaps not for long. The single greatest threat to the future of our planet, to the environment, and to our resources may be too many people. Every 23 minutes, the world adds 3,500 human lives. Every day, it is a struggle for the people to find food, water, and shelter. They live in poor conditions, and their main goal is to survive. Question kay kanang before mo nakakuan o kanang anak ni attend ba mo kanang family planning? Attend mo family planning. Sa asa man nakuan? Tabono. Sa Tabono. Unsa man inyong plano para sa inyong pamilya? Yung seminar may nga sa among plano sa pamilya. Kuan sa among plano. Family planning. Eh kanang nagkuan sad mo kuan sa mo ato panganda mo ato nga kung pila ang inyong kuan. Hmm. So kanang ang inyong mga earnings ba or ang inyong mga kwartang nadawat sa trabaho kanang enough ba siya sa inyong pamilya kanang makagasto jud mo og kanang pang stable. Dili ka stable bisa bag sa among pamilya. So employed ka te or ano sa trabaho ba or ay kanang unsa man inyong buhaton kung if kanang di ba wala may trabaho, what do you do to earn money? Kanang unsa inyong buhaton pang trabaho? Ngitang yung kuan sa kuan. Namoy, nausay maka-encounter sa mga problema sa inyong buhay. Oo. Like, unsa man to yan? Kanang lima sa pagmita porta. Trabaho. Solusyon sa pamilya sama sa buhay. So, ang kanang financial problem or kanang problema sa kwarta kuya, present siya sa inyong family. Kanang naadyo na sa inyong pamilya. So, kanang muhatag ko ninyo og chance na namoy hatag ang message sa government kanang unsa man ang gusto ninyo iparating nila kanang gusto ninyo isulti sa gobyerno Sa among pamilya. mo kung maayo man mo kanang reach out mo nila or ganang mga unsa man ang inyong isulti nila. Ang amo dahil nga makalampos ang amo ang mga anak sa pagdating. Ya, kuan kaya, kuan, kanang feel ninyo ang gobyerno ba ila bang gibuhat ang ilang ways para makatabang sa mga kuan, makatabang sa mga Sa pobre. o sa mga pobre. Sa online reklamo ni murag walay impact. O wala impact sa kanila. Dugay may reklamo. Trabaho ka. Hmm. Trabaho. Itong gobyerno niya sa Talisi o kung konsider. Kawalan sa ba? Wala na ning kamot ni may asa mo lambot ni o sa pamilya mo. Mas kulitan ang mga bata. Sige, thank you. So, pag sa una, ni-attend kag family planning before nagka-anak or Oo, apil man na ano wala basta na inyo apil mo na good. And unsa man ang murag mga guidelines niya diba kung saan dapat hatun. Unsa mga plano ninyo? Wala na kin mi ano ko talaga sa may plano. Wala yung plano patulaga sa na. unsa inyo hang work unsa inyo trabaho? O sa una mo na. Ah,
So, ang budget ato, enough para mo provide sa inyong family sa karon. Makatustos. Karon kuan mo karon stable mo sa inyong konti ka nang pangwarta di ba? Sa una, pero di ba ita, hilak-hilak ko, ako'y balik. Gatas ako nakaluha. Nagakuha mo na ako ng tutoy, hilak-hilak ko, ako'y tutoy. Ito na po, wala nyo, magdalpon, malalami ko matutoy. Kaya gatas na, anak mo na. So kanang magkalisod ti ka ng kanang nasa di ka ng mga ma-encounter na problema kanang sa pagdako sa imong mga anak di ba nasa sila mga problema. Mga anak, hindi na yung mga palibutan mga anak, kaya kami na, ako na, ako na. Bata kag may mga kaibaw, sa problema. Karon nanay na ko na magtambang naman sila nato karon ana na itay. Sa una ang magtitay. So matagaan kag chance nga makasulti ka sa imong gusto isulti sa government kung mo-help pa sila sa mga gobyerno, mo sa inyong message para sa gobyerno. Wala di ko kabaw anak si na yan, ala na dito na lang ko. Kasi may tambag natin ni Biba. Oh. Para dili madaghan lang anak press ni. Di lang ko magtambag ay. Tabang matambaganan di lang ko na eh. Pero ikaw tay ka nang feel nimo tay ang gobyerno nakatabang ba sa mga tao kay Wala katapang na. Makikiputang ka na mga kubre. So dili jud effective ilahang Kapag na ang mo kubre ay. Thank you. Salamat. Ang reaction sa inyong sa kuan ba sa inyong pamilya pag buntis ka? Buntis niyo. Okay ra. Kira? Okay ra kay kanang kuanon basta mag pinabangay okay ra man siya Before natin, naka-attend mo family planning seminar. wala. Seminar sa Employed ka, doon na tayo. Ka lang, nakitrabaho, ka lang stable yung mga job. mananahi ra man dito. Kaya mo ba na kay construction dito. Sakto na yung income ka lang para sa mga. O para og income ang isgutan panahon usay na sakto sa ni kuwang kay depende man sa imong gibati sa imong lawas kung panahon nga kanang kuan magluya-luya ba nang usaray mangita siyempre usaray anak lagi tayo magkuwang Sa imong feeling pag buntis niyo? wala man ko anang giingon nila nga pa nga Pero sa may message mo para sa katong na early teenage pregnancy karong mga panahon. Hindi maayo nga bata pa nga magbuntis. Eh, sayo maka-experience ko kuan. Nakakalisod. Lisod man para sa batanon nga magkuan. Labi na nilipis ko para. Thank you. Thank you. Salamat. So, pila ka anak ang imuhang na dalaga sa paggikan sa 15 to 17 pila ka anak? Usa lang. Unsay reaction sa imong family or relatives nga naibalaan nila nga na pregnant ka pag 15 nila? Siyempre, masok ko. Nga, unsa man sad imuhang na-feel na nabuntis pag sayo? Doon. Plans to continue studying, unsa imong gusto mahimo in kada kuno? Depende na kung sino mo kuan. Pero unsa jud imong goal, imong dream? Kanang chef. Sa rasyon? So, unsa imong wish para sa imong anak karon? Maka, ano na siya. Di ako rin ako.
Liwamanyog sa iyo. So, thank you. More to ang Meron siya pagbuntis sa babae 17 years and below. Daghan kayo nga buntis on 17 years and below because na out of dahil na isa sa mga ginikanan or tungod sa pagtanaw sa mga computer, cellphone. Daghan man kayo ron no, mga labing-labing na makatan mo sa kalsada, so manag-ingay mga teens no, niya wala na gayda nagmaayos ilang mga parents or sa asa na nila basta bad influence sa lain nga tao. Kanya to minimize the teen pregnancy, ma-minimize na nimo kung mo-open mind ang mga teenager about anang mga kuan karon mga family planning, di ba, na ano man sa education karon, avoid mo anang yung mga butang. Kung mag-uyab-uyab ang gani, kaya normal naman yun ang mag-uyab-uyab, no, papi lang. Limitahan yun ang kaugalingon kung asa ra ang limitations sa usa ka man nag-uyab kung wala pa mo naabot sa saktong edad. No, kay aron dili na buntis og sayo, kay og babuntis og sayo mas more ang population sa Pilipinas unya mas high risk ang pagbuntis og below 17 years old. Unya dili sad ka mao maatiman sa bata, so unsa naman mahitabo. No, nya ang inyong future dili sad mo makaabot sa unsa ninyo gustong abuton sa inyong kinabuhi. More na siya. Advice sa mga kabataan karon para makakalihay sila o kanang sayo nga pagbuntis sila. Trabaho. Para dili sila mga kuan sa kadautan. Muli sa iyo, yung paluapon. Paluapon sa kuan. Oras nga kuan, eksakto na kuan. Alas 9, uli sa. Sige. Kanang ang gobyerno ba ni tabang ba sa mga kabataan para makalikay sa kanang sayo nga pagbuntis? Nga sa unta man nga kanang way kanang unsa nga pamaraan nga matabang sila din. Kanang kuan ba sila? Lawain sa gunan ninyo taga-pundo na magbantay lang sa tawang mga ginaganan, may mo disiplina sa ilang mga anak. Kayo pa uli, sakto man na curfew. Ano lang. Sige, salamat. Kanang, do you agree of the decision of the DOH to give free condoms and pills for the Filipino youth? Kanang, why man ato? Ano na siya to prevent na kuan overpopulated ang kuan community. Then, kuan, kanang, what do you think would be the outcome of this plan? Ano mo work ba ni siya? Inana, kung muhatag sila og free condoms and pills? Mo work ba niya siya? Possible, mo work. Kanang, feel mo tayo kanang sakto ni siya nga gibuhat niya sa government para makakontrol sa birth diri sa Pilipinas. Ano man ay problem. Parang sakto. Pero sa side sa church, mga digit sila ng pero sa usay, sakto na sa day, mga probability Sige, tete. Kanang, ako pangutana ko ya kanang mo tugot ba ka or mo agree ba ka sa Department of Health na mangatag sila og free condoms of pills para sa mga kabataan karon? Para sa ako alang rason o katarungan
usama gud nakapag kuan sa murag himo na nila nga study ang about sa kuan ba para unta na siya dili ma-paralyze bitaw ang mga gibuhat sa mga kumatan-on karon nga kanang maingon sila nga early 6 saying ano ni kining termino nito kanang bata pa nga mag-start on og about 6 ba oh di sa akong kuan na dili ko ikaw mismo mo ang ngayon ta na mo kag lain na nga mga alternative lang nga kuan ba tumaagi ayaw lang na kay ikaw mismo may kuan na ikaw dahil sa mga bukan mo ang ipagpaagi So, unsa man ang imong kuan kuya kanang murag effective ba ni siya para kuan sa atong gobyerno? akong panglantaw Oh. o ibutan ako sa percentage ang effectivity sa yung percentage na di nakaabot ang mga 40% ang idea bato pa disapprove ng mga tao ay 50% man ang agree 40% pa labog di ka po So kuya, na may mga plano ko na may mga plano diri kuya mag-help ng mga seminar para sa mga kabataan makitong about the education. sa wala lang ko ka kun ana sa kuan sa kaysa bisan order man ni nya lain man ko ang ga kuan ga hold sa ko ga support nga initiative sa chairmanship pa na kay every councilor na sila yung What are your thoughts about the rapid growth? It only deteriorates the economic status. So, what would be the effects of this undesirable position? Number one, unemployment. So, What do you think is the cause of poverty in our country? being responsible, unaware of the pros and cons, and education. So last, what would you suggest to help control the birth rate of our country? And then, the best thing is to discipline the people, discipline the citizens, so that they will be aware what will be the advantages and disadvantages. Okay.